Ha! Yeah! BPL! Mga pagtakon og TL. And as that loco here, The Wish Del Alps. Anti-K. It was written in the CP Lingkod version. Yuhu! BPL ang tapok, subak sa mong food trip. Dagan ng plastic, katabarog ni Abtik. Yubong chinilas, lumba o panagan. Giasang bangko, atuan ng biyaan. Wesa lang karaan, sa imong kadanghag. Ikaw ang nasaan, wala na'y kahayag. Batos puros loko, bagtakon ng TL. Naami gilibak, pero wala mo'y apel. Bahalag kuwang, amo ang ipadayon. Shout out na lang, di na mo ni dugayon. Apin na lang foods, mga brother nga ni Pacquiao. Tira pinaraimer, BPL ang barko. Naami artista, nang murag si Coco. Walay makapildi kung to para ni Loco. Kuyog iyang amo, nga dakong tiyan. Way makalupig, BPL ang number 1. It was rated ang mga pagtakon og TL. Shoutouts di ay sa walay apel. Gisuwat na ko sa CP nga murag papel. Kini ang among cipher, dili for sale. Dagang kaayo ang mga nangangkon. Sila daw nagpalambo para aron ingnon. Kung tungod ninyo na ay rap Bisaya, nga namang dagan sa inyo wa kaila. Palihog kog tubag sa akong pangutan na kung di ka katubag, ayaw na lang pugsa. Grabe na ka-feeler, di ka masud sa poster. Undefeated na karon ang shabu user. Grabe ka demanding, ako kay na-loading. Kay tulays na lang ang nahibilin. Maong sumpayi na lang diha Elben. Innocent logo di ay sa it was rated. Kumusta mga boss? Unsay bagong balita? Daghang mga istorya, takalang og balita. Daghan ang nanggawas, mga bagong tubo. Init murag laba, sa bulkang pinabuto. Karon kami relax ug silo ko rin laban. Tanduway gamay chillax, bisag ko sa kalapad. Mauning rebisco, kalami sa feeling. Kami kay Manisco, sayaw pinagiling. It was written by mga kauban pinamay. Adunay ngilngil, murag artistang si Bangkay. Aduna si Rabison, mura nagpatay. Amo karon ang duwa, amo rani bay mga uwang sa pagtagad. Di kabalo nga mo tagad, siguro di ta kaila, maong di ta magtagad. Sampul pa lang mga brad, wala pa nakasagad. Kumuplano sa pagtira, taro nga og pasagad. Sa BPL, usa ko sa bagtakon, buang sa among tatukya, makagubag relasyon. Ayaw mo pagkumpiyansa kay mo tira ni bisag kinsa. Si Penguin, si Chinita, ayaw lang og hikapa. Bulabog nga mga rapper og dili basta masabtan. Kusog kay managa, number 1 sa fun run. Dagan ang nakik at pero puro mga budo. Real talk sa animal, kay nanima ko og buto. Usa duha tulo upaw, wala mi mga lingaw. Kusog kay magpakauwaw, kay muramig mga ama. Busa sa mga haters, mauniti man relax, makaayo among mga pussy. Net gangsta, ang sige ka sa bumi, og diri ka nako, dili na magsilbi. Kay kusog mo dagan ang among barkong karaan. Kay sa BPL, ako ang kapitan. Yeah! BPL! Yeah. Was written in the CP Lingkod version. Yeah. Yeah. Shout out to you big MCs, Charles. Litrang tanog sa AL. We challenge you to Reply. make and it was written video. Reply lang mo. Reply lang mo sa YouTube Oh. or sa Facebook. Oh. Yeah. Pag-fun run na mo. BPL. Alas 3 na. Yeah. Good luck. Tataod. Bitso ni Miss Diluan. Oh, good luck sa rematch. Tilang dabad. Yeah. Kumana sundit. May buntag. May buntag. Humana. Tugaok ng iti. Good luck sa liloanon niya. Yeah. Yo. Yeah. Muna.